Dulaan 600 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Valencia City sa Bukidnon. Samtang landslide nahitabo sa Palimbang, Sultan Kudarat. Kining tanan sumala sa pag-asa, dala sa habagat nga panay nakaapekto sa panahon sa Mindanao. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha sa CDRRMO sa Valencia City, Bukidnon, makita ang usa ka lalaki nga naghawid sa kahoy aron dili maanod sa Manupalo River Biyernes sa gabi. Kini human misaka ang lebel sa tubig sa Manupalo River tungod sa kusog nga ulan. Giila kini nga si Eldridge Rodriguez. Patabok kuno kini sa suba dihang kalit nga misaka ang tubig. Hinungdan nga natrap siya sa lugar. Una na silang gipahimangnuan nga mubakwit tungod sa kakusog sa ulan. Gilayon sab siyang girescue sa CDRRMO tungod sa kakusog sa tubig. Nagpaanod na lang kini kauban ang rescuer kung asa adunay naghulat kanila sa ubos nga bahin sa suba. Kato nga time, buhian na lang to niya ang iyahang line kay para lang paanod tungod sa kakusog sa current. O niya nagkakatuok na siya sa pag-grab sa to ang pasyente. So pag paanod nila, iyahan lang yung gi-handle pag-ayo ang pasyente, moto nga nakasurvive sila. Pero several attempt nga nalumsan siya sa maong bata. Sumala sa CDRRMO, labing apektado sa baha ang mga barangay San Carlos, Mount Nebo, Bagong Taas ug Lurugan. Sa inisyal nga ihap sa CDRRMO, mukabat sa dulaan 600 ka mga magbanay ang apektado sa pagbaha. Hinuon walay namatay sa pagbaha. Samtang usasab ka approach sa spillway sa Puro 4 sa barangay San Carlos ang naguba. Gumikan sa baha og sa dala niini nga mga gapnod. Hinuon maagian ra ang maong spillway apan one way lamang. Sa Palimbang, Sultan Kudarat, human ang grabing pag-ulan ni adtong Domingo, natala ang pagdahili sa yuta sa Palimbang Kalmansig Road sa barangay Kipongit. Busa dayong giabisuhan sa otoridad ang mga motorista nga temporaryong dili una maagian ang maong kalsada. Mikabat sa kapin na 10 ka oras ang ipahigayong clearing operations sa mga personahe sa DPWH sa maong lugar. Gumikan sa mga yuta og kahoy nga mibabag sa maong kalsada. Hinuon walay natala nga nasamdan sa hitabo. Matod sa pag-asa, walay low pressure area o bagyo karong adlaw sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan posible ang mga pag-ulan ug pagbaha dala sa habagat ug localized thunderstorms. Kasagaran masinati nga doon yung mga pag-ulan sa hapon or siyo sa gabi. Masinati kinitibok dapit sa Mindanao. Epekto sa habagat kon southwest monsoon nga aduna sa mga localized thunderstorms. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.